Alang sa mga mag-andam o prosperity basket sa pagsugod sa bagong tuig isip pampaswerte, iandam sabdaan ang inyong mga pitaka kay dunay gamay nga pagsaka sa presyo sa mga lingin nga prutas ilabi na sa Cagayan de Oro City. Ani report. Klase-klase nga prutas karon ang makita sa Cogon Public Market sa Cagayan de Oro City. Apan mas ginapangita ang mga lingin nga prutas sama sa orange, watermelon, apple, ingon man grapes, kay giingong makadala kini og swerte kanila sa pagsulod sa bagong tuig. Gitawag kini nga prosperity basket nga adunay sulod nga 13 ka mga lingin nga mga prutas. Kini mao'y usa sa mga andamon sa lamesa sa pagsugat sa bagong tuig ni Shaina Jane. Kinsa sayo nga namalit og prutas. Pa, magtuyog-tuyog ang blessings daw ingon nila. Apan sumala sa pipila ka mga tindero og prutas, adunay gamay nga pagsaka sa presyo sa prutas karong tuiga kung itandi sa milabay nga tuig. 5 hangtod 20 pesos ang gitaas sa presyo, depende sa klase sa prutas. Busa kanya-kanya silang diskarte karon aron makabaligya gihapon og prosperity basket sa ilang mga customer. Adunay budget meal nga prosperity basket nga mapalit karon sa Cogon Market nga nagkantidad lang og 300 hangtod 400 pesos, depende sa gidakon o gidaghanon sa prutas. Mahal man ang buwan sa tinagsa. Kay 1/4 na ating hali na sa mga gatos. Ang grade, palit pagaglain nga prutas. Pero kani ilan na? Ni kani 350 ra. Oh, kompleto 3C. Kana ra ako ang kanang ginagmay lang sa pa. Kay wa pa sa budget. Sa karon nihit pa ang namalit og lingin nga prutas, lakip na prosperity basket. Busag giawhag sa mga namaligya nga pahimuslan ng higayon kay basin kuno nga musaka ang presyo niini sa bisperas sa bagong tuig. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.